Okay, mayong mudto ng usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, pet sa 24 na kini mga higala sa bulan sa kining Hunyo, no, 24th. Unya karong adlaw mga higala, of course, gisaulog nato ang kapistahan ni San Juan ang magbubunyag. Okay, no? Sana, maing mudto na kanaton tanan. O alang na itong mga na nagfiesta. Karon des bais, morag na nagfiesta din, ha? Morag dapit din na sa may kapinyahan. Morag nagfiesta siguro to din, pero may puruhan. Okay, no? So, nahala, no? Maing mudto na kanatong tanan. Ang hinaot kita, nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Nahala, no, atong tibayaon di ay usab ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato apong mga kaigsuunan nga mga lay ministers. Kumusta, no? Atong mga lay ministers, padayon ang ato ang mga pagtimbaya. Nahala, no? Bino arinata mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, niining sa iyong kamudtuhon. Beno, din naroon sa iyong kamutuhon may higala, no? Kapit na dahil wala una, no? Caritas Philippines nanawagan karon sa mga sa mga finance administrator sa mga simbahan nga maglikay gyud, no, nga makahimo kita og mga matud pa finance og mga institusyon nga naghatag og dili naghatag og dili nga naghatag og kadaot sa mga tao, no, sama pananglit sa mga mina ug uban pa, no, ug uban pa nga mga kahimuan nga medyo dili makaayo sa mga tao. Mao kini nga pabahayag usab ni Bishop Jose Bagapuro alang ni adtong mga parish mga diocesan administrators, no, nga di kayan gyud, no, nga mahilambigit kita sa mga pangnegosyo kan sa niya ato nga gi-finance unya makadaot kini sa katawhan. Balita pagigala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV aprobado na ang dekreto sa adunay 170 ka mga santa sa mga beatos kansa ang ilahang kanonisasyon gisugda na. Matud pa gitun-an na kini pag-ayo sa mga sa dicastery on the procession the dicastery on the declaration of saints. O gani matud pa padayon karon ang mga pagtuon aron nga makapili na usab og mga bagong santos. Maugad to mga higala, mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato nga mga pagpangalagad. Bino arinata mga higala sa ato nga CBCP sa ato nga sa mani. Arita mga higala sa ato nga kining ari kita sa atong catechism, no, doon ay mga pangutana diri padre. Sa may problema doy. Nga naman kitang Katoliko nga magpaampo pamanggid ta sa mga santos. Nga naman gyud ay og mo direct to God na lang gyud ta. Ang dubag na direct to God mapunta, pero magpaampo ra gud ta gud, no, dili la ta ingod nga maniglain kay matud palagi bisan gani si San Pablo, no, sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 19 nagkanayon siya nga nagpaampo pamagani siya matud pa niya og pag-ampo usab kamo alang kanako aron ang Dios maghatag kanakong mensahe sa akong pagwali ug aron magsulti ako sa walay ko kahadlok sa tinago nga ebanghelyo, no. Sa ato pa nagpaampo pamagani pud si San Pablo, no, sa ato pa dili gina di ay sayop nga magpaampo pud ta, no, kay matud palagi no, do naman lagi tay mutual trust and friendship among fellow Christians living or dead. Sa ato pa damon gyud tay
doon naman tayo mutual trust and friendship among fellow Christians, living or dead. No, mga isip mga kauban ra sa relihiyon. Ano nang yun po kita matod palagi shared confidence that enables open communication and reduces the need for constant vigilance and allows individuals to let their guard down. Ayan, no? Sa ito pa, kanang magpatabang ka sa imong amigo, di man siguro na dautan. Di mingong dili pa kay ka maingon nga di mo direct tugad ka, no? Nga nung magpatabang pa man kay nakog ampo, direct tugad na lamang ingon yan, no? Gani dunay mga pastor gani akong nailhan nga magampo man gani pud siya alang sa iyahang mga sakop, no? Wa man siguro ni dautan og magpaampo putas mga santos kay matud pa diri sa Revelations chapter 8 verse 3 to 4, another angel offers incense mingled with the prayers of all the saints on the saints before the golden throne. No, sa ato pa sa Revelation sa libro sa Gipadayag kapitulo 8 bersikulo 3 hangtod sa 4, doon naman gyud mga santos nga nagampo, no, muna nga nagampo na malamang sila, di magpaampo na po lamang tag-apil parehas gud anang mga pastor, no, bayo magampo binaw ko sa mga kanaaman lagi usahay sa radyo, no, mag-ingo magampo magdigining mga pastor para sa iyahang mga sakop ngano magdili na malamang na nila ipadirect to God, no? nganong ipaagi pa mas inyong pastor, no, ingon abi ng komedya na sana, no, pero kanang magpaampo ta dili man siguro na dautan, no, kay magpaampo ra gud ta sa monggoy dautan ana kay wala gyud na do na maingon nga mag-direct to God, pero actually kitang mga Katoliko direct to God baya punta, pero bisan tuod kung direct to God ta magpaampo pud gihapon ta, no, matud pa, no, kay kinilaging pagpaampo dili man lagi na dautan, no, kay sa ato pa na as a friend, no, we have a mutual trust and friendship among fellow Christians, living or dead. Muna, no? So muna nga dili pud siguro maayong sawayon kita kung magpaampo tas mga santos kaysa libro sa Pinadayang kapitulo 8 bersikulo 3 hangtod sa 4, nagampo baya ang mga santos dito sa langit before the golden throne. Ano sa ato pa kay nagampo na malamang sila magpaampo na pud labang ta, no? Klaro ba? Pero dili malagi na nato gyud sa gila mapugos pagpatuo nato kay ila malagi po ng katungod nga mo question gyud po nato, pero at least kitang mga Katoliko nasayod kay kita kunon sa atong gibuhat nagpaampo rata, no, kay kun atong tan-awon ang ilahang mga sako naminaw mapugo usahay ining mga pagampo sa mga pastor, mga ministro, giampo baya pud nila ilahang mga sako mo sa ato pa og muna nga mo direct to God gid mo. Ayaw na sila giampo. Sila nalay paampo silang kaugalingon niya. Direct to God sila. Anyway, sorry kayo ha. Murag sagol, bugal-bugal po niya ito. Pero murag ingon-ingon po siguro ni Ana. No, dili lamang kita manaway sa mga pag-ampo sa uban kay ilasan na. No? Ako di man kumusaway na kay makuha niya ta. Mahukban po doon niya ta. Dili kita mahukom aron dili kita pagahukman. Okay, klaro? So ako di ay nga timbayaon usab og happy fiesta, no, ang tanan nga mga nangaligog dagat. Nya ayaw po lamang taon og sabligi og kanang tubig nga dili dagat. Kung manablik naman lang ta, kana po lamang limpyo dagway, no? No, kadunay uban nga tubig sa kanal ning ikuan murag do na bay malis, do na bay mga daotang tinguha pod ba, no? Nga moagi ka sa usa ka lugar sabligan ka og tubig nga gikan sa kanal magkamuritsing in town ayaw in town po, no, nya kanang mga truck nga mga ayaw po lamang dagway sabligi kay basig do na sila mga importanteng lakaw, no, kay murag ingon na ana magyud siguro ng fiesta ni San Juan magsabliganay jud ba, pero dili lamang dagay pod nga malisyoso ra kaayong pagkasabliga. No, so klaro na ha sa pangutana nganong kitang mga Katoliko nga magpaampo pamangyud ta sa mga santos ngano man og mo direct to God ra gyud ta. Wala rin na problema. Mo direct to God punta nya magpaampo punta, no?
Kaya nga no, si San Pablo nagpaampo mapud gani sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 19. No mo na magpaampo po gani siya. Kuta magpaampo pud sama gud na og na kay siligan nga matanaw nimo murag maampuon ba. Kami mga pare dagang magpaampo namo, no? Nya mag-usahay gani ang uban magpaampo pa gani po sa mga pastor, no? Mga ministro, ampo na may pastor na no. So murag dili siguro na siya sa lawayon kung magpaampo ta, no? Klaro, no? So dili siguro. Klaro gyud nga dili gyud ta angay manaway kung adunay mga relihiyon nga mag-inampuay, no? Dunay mga relihiyon. Unya, gi-considered man lagi nato ang mga santos nga pareho natong relihiyon mga Kristiyanos. Muna nga dili ra ta mag pwede maganig magpaampo putas mga pastor, di ba no? Sa mga idautan ana umingon ka ni moingon ka sa mga pastor kanang ampo ko pastor ingon ni ana moingon ang pastor dili direct to God ra nagipaagi-agi na ako ikaw good pastor pero magpaampo ra untang ko kay nindot ba kay kang moampo kay pinapiyong-piyong pagod na pinaisa-isa pang kamot so basig i-appeal ko ampo pastor ingon ni ana no pwede na ampo na ug doon na po laing relihiyon nga magpaampo po namong mga pari maampo ra po mi okay dili man lagi na dautan nga dunay magpaampo nato no di ba no balitan sali kay mo sa pastor ampo mi ministro na kana no Brad ngan ana pwede naman na wala man dautan pero wala na nagpasabot nga mubalhin na kasilahang relihiyon nagpaampo lang no magpaampo lang wala nagpasabot nga kay ni nakaampo ka namo pastor mubalihin namin nimo do na may uban nga na sige ug ako kang iampo nyag mayo ka di na ka mubalik sa Katoliko kay ug mubalik ka po rin mo sakit ayaw ingon na no palitan na magpaampo nako Katoliko ko balik kong Katoliko nya maayo sa akong sakit dili ra nako na sa pabalhin yan ang kabuto ng ubalhin masag sa dili na ako ingnon nga sige magiampo namang kanamo mubalhin na kasamang relihiyon kaya kung dili ka mubalhin ay mubalik po ng imong sakit no, na, dili na siya pwede no? Sa kinsa pwedeng mag-anampuay kita no? Isip mga Kristiyanos pwede kitang mag-inampuay pero dili lamang nato gamiton ang ato mga pagampo aron pagkabig sa atong isig kaingon-paingon sa atong relihiyon no? Klaro? Nahala, hindi nila sa takuto pa. So, happy fiesta ha, mga nagsaulog sa inyong fiesta ni San Juan Bautista. Salamat o mayong mudto, Pilipinas!